Praise the Lord, maayong gabi sa mga nasa Dios. Amen. Karong gabi na mga igsoon mo na po ni ang higayon alang kanato nga makapamati ta sa pulong sa Dios tungod kay sa atong kinabuhi ingon nga tao din sa kalibutan nagkinahanglan ta og Dios og ang atong kinabuhi nga espiritual tungod kay kinahanglan ta og Dios no kinabuhi nga espiritual na kinahanglan usab sa mga pagkaon nga espirituhan nga gikan sa atong buhi nga Dios. Amen. Og karon ato na ta sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory, and I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen o Amen. Praise God. Hallelujah. Igsoon, kining atong mga deklarasyon sa kinabuhi is dako kini kahimuan alang kanato busa dili nato ni siya undangon sa pagdeklara tungod kay ingon ang pulong sa Dios sa diha nga imong ginadeklara imo kining meditate imo kining ginakaon o ginadeklara sa imong kinabuhi igsoon ang pulong sa Dios magamanifesto o magmaterialize na sa atong kinabuhi tungod kay mo kana ang usa ka sekreto igsoon aron kita kanunay makabati sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan. O karong gabi na mga igsoon ang atong foundation text atong pagkuhaon diha sa 1 Corinthians chapter 15 verse 45 to 58. Ang pulong sa Dios nagaingon. Kaya ang kasulatan nagaingon. Ang unang nga tao nga si Adan gihatagan og kinabuhi. Apan ang ulahi nga Adan nga mao si Kristo gihatagan sa espiritu nga nagahatag og kinabuhi. Dili ang langit nun nga lawas ang nauna, kundili ang yutan-on nga lawas. Ug dayon misunod ang langit nun nga lawas. Ang unang tao nga si Adan yutan-on. Gibuhat siya gikan sa yuta. Apan ang ikaduhang tao nga mao si Kristo gikan sa langit. Ang mga lawas nga yutan-on sama gayud sa lawas sa taong gibuhat gikan sa yuta. Apan ang mga lawas nga langit nun sama gayud sa lawas niadtong naggikan sa langit. Busa ingon nga ang atong lawas na isama sa lawas ni Adan nga gikan sa yuta, moabot gayud ang adlaw nga ang atong lawas mahisama usab kang Kristo nga gikan sa langit. Mga igsoon, ang buot kong ipasabot mao kini. Kining atong lawas nga yutan-on dili mahimo nga makapanunod sa gingharian sa Dios o kining lawas nga madunot dili makapanunod sa kinabuhi nga walay katapusan. Paminaw kamo kay sultihan ko kamo niini nga tinago. Dili kitang tanan mamatay, apan tanan kita ang atong lawas bag-uhong sa Dios. Kini kalit kaayo nga mahitabo sama kakalit sa usa ka pagpamilok. Kay sa pagtingog sa katapusang trompeta, ang mga patay banhawon dayon ug hatagan sa lawas nga dili madunot. O kita nga buhi pa, bag-uhon usab ang atong mga lawas. Tungod kay kining lawas nga madunot ug mamatay, kinahanglan nga ilisan sa lawas nga dili madunot ug dili na mamatay. Busa kung kining lawas nga madunot, mailisan na sa dili madunot, o kung kining lawas nga mamatay, mailisan na sa dili mamatay, matuman na ang giingon sa kasulatan, kiwagtang na sa Dios ang kamatayon. Gipildi na ang kamatayon, o wala na'y gahom. Ang kamatayon may gahom lang, kanato tungod sa sala, o may gahom ang sala, tungod kay may kasuguan. Pasalamat sa Dios tungod kay pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo gihatagan niya kita og kadaugan ni anang mga butanga. In verse 58, busa mga hidigugma ko nga mga igsuon kang Kristo, pagpakalig-on kamo og dili gayud matarog sa inyong pagtuo. Pag makugihon kamo sa buluhaton nga gihatag kaninyo sa Ginoo, kay nasayod kamo nga may kapuslanan gayud ang inyong mga paghago alang sa Ginoo. Magampo ta sa pulong.
Amahan ng mga langit nun, mapasalamaton kami, nining matahom nga kagabion, nga imong gihatag na usab ka namo, aron kami makatuon sa imong pulong, ug salamat sa imong pagpataliwala, karong gabiuna, ikaw mag-open sa matag usa na mo kasing-kasing, unahuna, nga kining imong mga pulong among masabtan sa klaro, sa yano, ug tataw gayud, pinaagi sa imong tabang, bala ang Espiritu amo kang gina-acknowledge sa among mga kinabuhi. Ikaw magapataliwala karong gabion na tungod kay nasayod kami. Kung wala ikaw, wala gid kami mahimo. Dalaygon ka sa walay katapusan, pasalamatan ka sa tanang butang. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Amen. Praise God. Karong gabion na mga igsoon, ato na sabtun-an ang pulong sa Dios tungod kay mao kini ang pagkaon sa atong espirituhanon nga kinabuhi. O karong gabion na ang tema nga ang i-share sa inyo is mo kining ang tinuod nga katuyuan sa Dios sa atong mga kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Matud pa nila ang katuyuan sa atong kinabuhi o ang katuyuan sa Dios ngani sa atong kinabuhi is mao ang pagsimba o worship, mag-worship ka sa Ginoo, simbahon nimo ang Dios o pakikambitay or makifellowship ta sa itong mga isig ka Kristohanon, mga kaubanan sa simbahan, mga tao nga nagatuo sa Dios. Ikatulo, magdisipulo or discipleship. Ikaapat, mga lagad o mag-ministry ta o naatay ministry nga diha sa itong buhi nga Dios, ministry alang sa kabubuton sa itong buhi nga Dios. O kay kalima, mo kining magsaksi ta or mag-witness ta mahitungod sa Ginoo, mahitungod kang Kristo kung unsa iyang gibuhat. Kining tanan igsoon, kung imo lang tan-awon daghan paghani diha sa Biblia nga imo yon sila mga kapastoran nga mo kini ang katuyuan sa Dios nganong gipili kita niya, nganong gitawag kita niya aron mo tungod ni ini mga butanga nga atong pagabuhaton. Magtayag sa Ginoo, magdisipulo, mga lagad ug naay ministries diha sa tubangan sa Dios, musaksita kung unsa ang gibuhat sa Ginoo atong itudlo ngadto sa uban, maki-fellowship ta ngadto sa uban. Mo na ang kasagaran istorya sa mga pastor igsoon, mga tao nga dasig sa imuha, mo tudlo sa imuha, mo ilahang ginatudlo. Yes, kining tanan mga igsoon, tinuod na siya. Tinuod na siya, daghan pa gani nakasulat sa Biblia nga usang mga katuyuan sa Dios nga kita iyang gihimo is aron mo daig sa iyaha, aron kapakitaan sa iyang gugma. Apan igsoon, adunay pinakanindot nga gusto sa Dios nga ipahibalo sa imuha karon kung unsa ang tinuod nga katuyuan sa Dios nga nganong gipili kaniya, nganong gitawag kaniya, nganong gipakamatyan kaniya, nganong gibuhat niya ang tanan aron ang imong kinabuhi o ang akong kinabuhi mahimong at tunay kasiguruan nganha sa iya igsoon. Hallelujah. Mo na ang pinakakatuyuan sa Dios ang atong hisgutan karon para sa imuha ug sa ako. Mo ni ang katuyuan sa Dios alang kanato kita, ikaw, ako nga pinili, ikaw, ako nga gitawag, ikaw, ako nga nakadawat sa kamatuoran, ikaw, ako nga nakadawat sa grasya, nga ikaw, mamahimong iyang anak, o kita, mamahimong iyang mga anak. Kaya nagaingon ang Episo chapter 1, verse 4 to 6, nagaingon siya ang pulong sa Diyos, bisan sa wala pabuhata ang kalibutan, gipili na kitang daan sa Dios nga mahimong balaan o walay ikasaway sa iyang atubangan. Kung imong tan-awon igsoon, dinhi sa mong bersikulo sa Episo chapter 1, makita nimo nga sa wala pagibuhat sa Dios ang kalibutan, gipili na kitang daan sa Dios nga mahimong balaan. Pasabot sa may pasabot ana igsoon. Sa pagsugod pa lang sa kalibutan wala pay gibuhat, ikaw nga nagdawat kay Kristo, ikaw nga nakaangkon, nagtuos sa kamatuoran, ikaw gipili na ka sa Dios nga mahimong balaan, mahimong walay ikasaway sa iyang atubangan. Sa unsa nga pamaagi? Pinaagi sa atong paghiusa kang Kristo. Kining tanan igsoon,
wala siya niingon diha nga mahimo kang balaan, mahimo kang walay puling, walay kasaway, walay kunot o mancha sa imong kinabuhi, pinaagi sa imong pagtamod sa balaod, pinaagi sa imong pagkabuutan, pinaagi sa imong paghatag kung unsa ang angay ngadto sa mga tawo nagkinahanglan, kung unsa pinaagi sa imong paghatag sa imong ikanapulo, dili ingon ana igsoon. Kung dili nahimo kang balaan, nahimo kang walay kasaway ang imong kinabuhi tungod kay kabubuton na sa Dios nga iya na nang giandam, iya na nagipili, iya na gihimo, wala pa magsugod ang kalibutan. Ug ang katuyuan ni igsoon, ang katumanan ni igsoon mao si Kristo. Ingin siya, tungod sa gugma sa Dios kanato, giplano na niyang daan nga kita mahimong iyang mga anak, pinaagi kang Hesukristo. Igsoon, ang imong pagkaanak, ang imong pagkapinili, ang imong pagkabalaan, ang imong pagkawalay ikasaway, dili na tungod sa kung unsa ang imong nabuhat, kundi tungod na sa grasya sa Dios nga mao si Kristo, nga ikaw nahimong pinili sa Dios o kining tanan igsoon nahimong natuman tungod sa gibuhat ni Kristo. Isa, kini sumala sa iyang kagustuhan ug kabubuton. Dayon ta ang Dios tungod sa iyang kahibulungang grasya nga gihatag kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Igsoon, ato lang yun klarohon ang tinuod nga mensahe. Kay usahay sa kalibutan karon, ilabi na sa mga pastors nga wala makasabot sa grasya sa Dios. Moingon sila, maningkamot ka, maghago ka, imong disiplinahon pag-ayo ang imong kinabuhi, kinahanglan magbalaan ka kay ang Dios nga imong gialagaran balaan, kinahanglan walay ikasaway sa imong kinabuhi aron ka makasulod sa gingharian sa langit, kinahanglan mutabang ka, kinahanglan mutuman ka sa tanang kasuguan sa Dios aron makasulod ka sa gingharian sa Dios, kinahanglan magmatarong ka tungod kay ang mga tao lang muwaday buling kunot ug mansa ang makasulod sa gingharian sa langit. Apan igsoon sa tinuo di ay kanang imong pagkabalaan, kanang imong pagkawalay ikasaway, kanang imong pagkamahimong anak sa Dios, dili na tungod sa imong desisyon, dili na tungod sa imong gibuhat, kung dili tungod sa grasya sa Dios nga gipili na kang daan sa wala pa buhata ang kalibutan, wala pa kanataw dinhi sa kalibutan, wala pa nahimong butang dinhi sa kalibutan, nakalatad na ng daan, nakalatid na ng daan kung unsa ang kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi, kung unsa ang katuyuan sa Dios sa imong kinabuhi igsoon nga ikaw mamahimong iyang anak. Hallelujah. So sa unsa nga paagi kini nahitabo igsoon? Ikaw gipili, nahimo kang anak, nahimo kang magtutuo karon, nahimo kang balaan, nahimo kang walay kasaway. Kaya ang uban nag-ingon, kita nahimong anak sa Dios o nahimong balaan o walay kasaway tungod kay kita ang miduol o naningkamot sa pagsunod sa kasuguan sa Dios. Apa nagsuon tungod kay muni atong hinumduman kanunay nga kining tanan nahimong natuman, nahimo kitang balaan, nahimo kitang walay kasaway tungod sa grasya, tungod sa dugo ni Kristo o tungod sa iyang grasya nga iyang gipakita kanato, iyang gihatag kanato aron ikaw o ako mahimong iyang anak. Kay Ephesians chapter 1 verse 7 to 11 ingon ang pulong sa Dios. Kay pinaagi sa dugo ni Kristo gitubos kita nga sa ato paggipasaylo na ang atong mga sala. Kung imong tanawon dinhi igsoon, kasagaran sa mga istorya sa mga pastors karon, mga Kristohanon karon, mga tao karon din sa kalibutan, moingon sila, pangayo og pasaylo sa Ginoo, hinulsuli ang imong sala, pagmatngon kung unsay imong gibuhat aron ka pasayloon sa Dios. Apan ang tinuod igsoon mo ni siya, pinaagi sa dugo ni Kristo gitubos kita nga sa ato pa gipasaylo na ang atong mga sala, pagkadako sa grasya sa Dios kanato.
pinaagi sa dugo ni Kristo nga iyang giula dito sa cross sa Kalbaryo igsoon, ang imong mga sala napasaylo, ang imong mga kalapasan na erase na tubangan sa Dios, napapas na, gitanggal na igsoon, tungod na sa imong pagtuo o pagsalig sa finished work ni Jesus dito sa cross. And siya gihatagan niya kitag kaalam o kahibalo aron masabtan nato ang iyang tinago nga plano nga buot niyang buhaton pinaagi kang Kristo. Karon igsoon, ang Dios adunay gihatag nganhi kanato nga kaalam o kahibalo aron masabtan nato ang iyang mga tinago nga mga plano nga iyang gibuhat kanato pinaagi kang Kristo. Kung moabot na ang panahon nga iyang gitagal, sumala sa iyang plano, gusto niya nga usahon ang tanan nga anaa sa langit ug sa yuta ug ipasakop sa pagdumala ni Kristo. Ang tanang mga butang gibuhat sa Dios, sumala sa iyang plano ug kabubuton. Matingala ka nganong ingon-ani ang nagakahitabo sa kalibutan, nganong ingon-ani ang nagakahitabo sa kinabuhi sa mga tao, nganong ingon-ani ang nagakahitabo sa mga kinabuhi sa mga Kristohanon. Adunay mga Kristohanon nga malipayon, adunay mga Kristohanon nga nagmulo, adunay Kristohanon nagmalinawon, adunay Kristohanon nga walay kalinaw, adunay Kristohanon nga naa sa kadagaya, adunay usay Kristohanon nga grabe ang kinabuhi, walang wala. Nga naman na igsoon, tungod kay wala sila nakasabot kung unsa ang tinuod ng kamatuoran. Naay kaalam o kahibalo nga gihatag ang Dios, apan wala sila musalig sa kaalam nga gihatag sa Dios, kung dili nagsalig sila sa kaalam o kahibalo nga gikan sa tao, gikan ining kalibutan na nga dili mo makadala kanato sa tinuod nga kadaugan, tinuod nga kalipay, tinuod nga mga panalangin, tinuod nga kaayuhan, tinuod nga kalinaw sa kinabuhi igsoon. Ingon ani ang pulong sa Dios. Ingon siya, ang tanang mga butang gibuhat sa Dios, sumala sa iyang plano ug kabubuton. Plano sa Dios nga ikaw mahimong pinili. Plano sa Dios nga ikaw mahimong balaan. Plano sa Dios nga ikaw mahimong walay ikasaway. Plano sa Dios nga ikaw mahimong iyahang pinalanggang anak. Plano sa Dios nga ikaw makaadto sa gingharian sa langit. Plano sa Dios nga mag-enjoy ka sa tanan nga mga panalangin sa Dios, sa tanan nga giandam sa Dios alang sa iyang mga katawhan igsoon. Hallelujah. Ug unsay nagakahitabo dinhi sa kalibutan igsoon, kanang tanan nakasulat na. Kung unsa mga panghitabo ug dagan sa kinabuhi karon, ilabi na kini mga panghitabo karon mga igsoon, nakaplano na nanggaan tungod kay ang Dios mobalik, tungod kay si Kristo mobalik, ug kining kalibutan nga atong gipuy-an temporary lang ta dinhi. Dili nimo atong puloy-anan. Munang magakahitabo na siya tungod kay dili man ta taganihi. Hallelujah. Ug sumala sa iyang plano gikan pa kaniadto, gipili na niya kaming daan nga mahimong iya pinaagi sa among pagkahiusa kang Kristo. Ang atong kinabuhi igsoon at tunay kasiguruan tungod sa atong pagpakighiusa kay Kristo. Ingon pagid siya sa 2 Timothy chapter 1 verse 9. Ingon siya, gitawag niya kita o giluwas aron mahimong iya. Wala niya kini buhata kay maayo ang atong mga binuhatan. Ingon siya din ha, wala ka naluwas, wala ka nahimong balaan, wala ka nahimong walay kasaway, wala ka nahimong bless. Tungod kay maayo kay binuhatan, buutan ka, daghan kag natabangan. Kung dili igsoon, giluwas ta niya, gitawag ta niya, tungod sa iyang kaugalingon nga katuyuan o grasya sa wala pa ang kalibutan. Gihatag na niya kini nga grasya kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Si Kristo igsoon mao ang grasya nga atong gikinahanglan, mao ang grasya nga atong gituuhan ug kisaligan, mao ang grasya nga mo'y nagdala kanato, mo'y mudala kanato sa kasiguruhan, mo'y naglimpyo kanato, mo'y nagsiguro kanato sa atong kaluwasan igsoon. Hallelujah. Igsoon, nahibalo ba ka kung unsa ang nahitabo? Hallelujah. Nahibalo ba ka ug nganong si Kristo nagpakatao dinhi sa kalibutan? Igsoon, unsa ba imong nahibaluan? May tungod sa pulong sa Dios.
Unsa ba imong hibuluan nganong si Kristo nagpakatao dinhi sa kalibutan? Igsoon, si Kristo nagpakatao dinhi sa kalibutan tungod aron masinatian niya kung unsa ang kinabuhi nga kalibutanon, nga puno sa pagsulay ug mapaglutos. Nauna si Kristo nga nakasinati kung unsa ang imong naagian, una sinatian karon. O kana gitugot sa amahan nga mag-antos si Kristo, aron masiguro ug malimpyo ug mabalaan ug mahimo kang angayan diha sa gingharian sa Dios. Ikaw ug ako ug ang tanang gipili sa Dios gikan pa sa pagsugod sa kalibutan. Kaing Hebrehanon chapter 2 verse 10, ang pulong sa Dios nagaingon, ibuhat sa Dios ang tanan nga butang ug kini gibuhat niya alang sa iyang katuyuan. Busa angay lang gayud nga gitugot niya nga mag-antos si Jesus aron maagian Jesus ang tanan nga gikinahanglan niyang maagian ug pinaagi ni ini daghang mga tao ang mahimong iyang mga anak nga iyang pasidunggan. Kay si Jesus maugayod ang tinubdan sa kaluwasan. Kung imong tan-awon diri igsoon, kadtong nasinatian ni Kristo nga gipunalan siya, gipakaulawan siya, gilutos siya pag-ayo, gitestingan siya, gipitay siya sa cross, gilutan, gilaparo, tanang kasakitan, kaulawan iyang nasinatian sa kinabuhi, mga pagsulay iyang nasinatian sa kinabuhi, aron alam kaniya, ikaw nga moduol kaniya og mangayo og tabang, nasayod siya kung unsa ang tinuod nimong gibati, tungod kay nasinatian niya o naagian niya kung unsa ang imong naagian karon. Ug kanang tanan igsoon, gitugot na sa Dios nga mahitabo kang Kristo aron dili lisod sa iyaha ang pagtabang sa atoa, dili lisod sa iyaha ang pagluwas sa atoa, dili lisod sa iyaha ang pagbadala sa iyang mga panalangin, sa iyang pagprotekta, sa iyang pagtabang nga ni sa atoa, tungod kay una siyang nakasinati kung unsa ang imong nasinatian karon igsoon. Hallelujah. Og tungod ni anang tanan igsoon, daygon ka, pasidunggan ka sa amahan, kay nahimo kang iyang anak tungod ni Kristo. Kay si Jesus maugayod ang tinubdan sa atong kaluwasan. Amen? Praise God. Si Kristo mao ang usa ka binhi nga wala nagpabiling binhi kundili mitubo o namungag daghan. Kay ang binhi igsoon, kung dili na siya matanom, magpabili na siyang binhi. Apan kung imo na siyang itanong ngadto sa yuta, imo nang abunuhan, tubigan, ang binhi mamatay na siya, and then mabanhaw pagkabuhi ang igsoon, mubunga na siya ug mas daghan pang bunga. Kay ang John chapter 12 verse 24, ang pulong sa Dios mo kini nagaingon, sultihan ko kamo sa tinuod, kung ang usa ka binhi dili lubong sa yuta, kana magpabilin lang gayud ng usa ka binhi. Apan kung ilubong ug mamatay, motubo kini ug mamunga ug daghan. Ug mauna ang nahitabo kay Kristo igsoon. Usa siya ka binhi nga mo'y nagdala kanato ngadto sa kaluwasan, tungod kay wala siya nagpabiling ingon nga binhi kun dili gitanom siya, gilubong siya, ug namatay siya, ug sa iyang pagkamatay igsoon nabanhaw siya, ug iyang gidala ang tanan nga mga nagatuo kaniya, ug ang tanan nga iyang mga pinili ngadto sa gingharian nga walay katapusan. Ug ikaw, ako, adunay kasiguruhan natong kinabuhi. Ikaw ang nahimong bunga, ako ang nahimong bunga sa gibuhat ni Kristo igsoon. Isa ka, isa ko sa nahimong bunga sa gibuhat ni Kristo didto sa cross igsoon. Hallelujah. Thank you, Jesus. Nahibalo ba ka nga natuman kining tanan nga mga plano sa Dios? Moingon ka nga, kanos aman kini natuman, pastor? Kung imong tan-awon ang Biblia igsoon, natuman kining tanan didto sa cross. Tungod kay didto sa cross, gibayran ni Kristo ang tanan alang kanato nga iyang mga pinili. Ug sa diha nga napanhaw siya, sigurado ang imong kinabuhi. Kay ang Ephesians chapter 3 verse 11 nagaingon, mauna kini ang iyang plano bisan pa kaniadto, ug natuman
na niya kini pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Igsoon, more than 2,000 years ago, ang tanang plano sa Dios gikan pa sa pagsugod sa kalibutan nga ikaw ug ako mahimong iyang pinalangga, mahimong iyang anak, mahimong balaan, mahimong walay kasaway, natuman na more than 2,000 years ago. Muna ang imong kaluwasan, igsoon, sigurado na tungod kay napayra na ni Kristo ang tanan didto sa cross ug humana kini, igsoon. Humana, natapos na ang gibuhat ni Kristo ug ang imong kinabuhi, igsoon, sigurado na nga ikaw gipasaylo sa Dios. Sigurado na nga ikaw limpyo atubangan sa Dios. Sigurado na nga ikaw balaan atubangan sa Dios. Sigurado na nga langit ang imong padulngan. Sigurado na nga wala nay pag-asa ang kaaway nga mobira sa imuha, kay nga naman ang Dios ang nagkuha sa imuha. Ug ingon ang Dios, ingon ang pulong sa Dios nga walay makakuha sa pinili sa Dios, walay makakuha, walay makapailayo sa taong gitawag sa Dios, sa taong gipili sa Dios, sa taong gibalaan sa Dios, sa taong gihimong walay kasaway atubangan sa Dios, walay makakuha sa iyang kinabuhi gikan sa kamot sa Dios. Tungod kay ang Dios ang nagaprotekta, ang Dios ang nagagiya, ang Dios ang nagatabang, ang Dios ang nagapanalangin, ang Dios ang nagalipon, ang Dios ang tanan alang kaniya. Igsoon, muna ang atong Dios, muna ang imong Dios, muna ang akong Dios. Igsoon, dili sulagma nga ikaw nakadungog sa pulong sa Dios karon. Dili sulagma nga ikaw naka-open ka ni ining maong online service. Tungod kay ang Dios adunay plano sa imong kinabuhi. Ang Dios ang nagpili kanimo. Dili sulagma nga nakapamati ka karong gabi una. O unsa bang orasan nimo ni dungog kining maong ebanghelyo, kining maong mensahe. Tungod kay gimahal ka sa Ginoo, igsoon, ipakita niya sa imuha ang imong kasiguruhan. Igsoon, atong pamalundungan pag-ayo, atong hunahunaon kung unsa ang maayo. Kung unsa ba ang kasaligan nga mensahe o ebanghelyo nga gipadala sa Dios ngadto sa kalibutan. Hallelujah. Sa atong mga kasinatian karon, sa atong mga problema karon nga atong nakian, sa problema sa kalibutan nga midangat karon, ayon siya, padayon lang ta. Kanunay natong bation ang gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan, aron kita makalahutay o makapadayon o kanunay mamati sa balaang espiritu kung unsa ang gusto niyang ipabuhat kanato. Tungod kay luyo ni ining tanan, dili mahimong masayang ang tanan natong mga paghago. Kung ingon ang balaang espiritu sa imuha, buhata kini, ihatag ni, tabangi ni, sundan ni, paminawa kung unsa ang ginaistorya sa balaang espiritu sa imong kasing-kasing igsoon. Kaya kung atong balikan ang atong gibasa ganyan na sa atong foundation text, igsoon, atong kinabuhi na yung kalibutan na temporary lang ta dinhi. Dili ni mao ang ato ang puloy-anan nga tinuod. Ang ato ang puloy-anan mao ang langit. O karong while nagapaabot kita, paminaw na to. Atong basahon pagbalik ang atong foundation text. Sa 1 Corinthians 15 verse 45 to 58. Ngayon siya, kaya ang kasulatan nagaingon, ang una nga tao nga si Adan, gihatagan og kinabuhi. Apan ang ulahi nga Adan nga mao si Kristo, gihatagan sa espiritu nga naghatag og kinabuhi. Ang atong kinabuhi ning kalibutan na gikanta sa abo, gikanta sa lapok. Giumol ta sa Dios, gibuhat ta sa Dios. So wala pa ta buhat ta, nagplano na siyang daan. Ngayon ani ang atong mahitabo. Then gibuhat ta sa Ginoo ug nahimo tang sila Adan ug si Iba nakapuyo sa Garden of Eden, hatagad kagawasan, sila ang nagpili, nagpakasala sila. Nasayod na ang Dios kasi Adan ug si Iba makasala. Aron matuman ang iyang mga plano o katuyuan sa Ginoo. Ngan siya sa tong kinabuhi, ngan siya sa kalibutan.
Ug tungod niya na si Adan mao ang nagrepresenta sa kalibutanon nga kinabuhi o lawas, apan si Kristo ang nagrepresenta sa langitnon nga kinabuhi, ug siya ang naghatag sa ato ang espiritu nga naghatag usab og kinabuhi. Ingon siya in verse 46, dili ang langitnon nga lawas ang nauna, kundili ang yutan-on nga lawas. Ug dayon mosunod ang langitnon nga lawas. Ang unang tao nga si Adan yutan-on. Gibuhat siya gikan sa yuta, apan ang ikaduhang tao nga mao si Kristo gikan sa langit. Ang mga lawas nga yutan-on sama gayud sa lawas sa taong gibuhat gikan sa yuta. Apan ang mga lawas nga langitnon sama gayud sa lawas ni atong nagikan sa langit. Busa ingon nga ang atong lawas na hisama sa lawas ni Adan nga gikan sa yuta, moabot gayud ang adlaw nga atong lawas mahisama usab kang Kristo nga gikan sa langit. Kung imong tan-awon igsoon, karon naata sa kalibutanon nga lawas. Apan moabot ang panahon nga kanang imong lawas kini akong lawas, kini atong tanang lawas mahisama ni sama sa lawas ni Kristo nga langit na. In verse 50, mga igsoon, ang buot kong ipasabot mo kini. Kining atong lawas nga yutan-on dili mahimo nga makapanunod sa giharian sa Dios. Kaning kalibutanon nato nga lawas igsoon, dili ni siya mapabilin nga kalibutanon kung dadon nato sa langit. Kung dili ilisan kini sa Dios. O kining lawas nga madunot dili makapanunod sa kinabuhi nga walay katapusan. Tungod kay ang lawas nato madunot man, dili ni siya makapanunod sa kinabuhi nga walay katapusan. Isa paminaw kamo, kay sultihan ko kamo ni ini nga tinago. Dili kitang tanan mamatay, apan tanan kita ang atong lawas bag-uhon sa Dios. Tungod kay walay ingon man siya nga kining lawas sa dili makapanunod sa gingariya sa langit, dili kini makapanunod sa walay katapusan nga kinabuhi. Siya kini kalit kaayo nga mahitabo, sama kakalit sa usa ka pagpamilok. Kaysa pagtingog sa katapusang trompeta, ang mga patay banhawon dayon og hatagan sa lawas nga dili madunot. Muni ang usa ka tuyuan sa Dios sa igsoon, nga mapakita sa Dios ngadto sa kalibutan o nganhi sa mga tao nga siya gamahanan. Mapakita niya iyang gahom kanato og sa mga tao kung unsa siya nga Dios nga kaya mo change sa atong mga lawas ngadto sa dili madunot. Ensya, o kita nga buhi pa pag-uhon usab ang atong mga lawas. Sa kalit lamang igsoon, ma-change labi na sa pagbalik ni Kristo ang tanang mga patay nga nagtuo kay Kristo, nga gipili ni Kristo, katong lawas mubangon sila uban sa lawas nga dili madunot, o kita nga buhi mo automatically mag-change atang lawas ngadto sa dili na madunot o dili mamatay. Tungod kay kining lawas nga madunot o mamatay, kinahanglan nga ilisan sa lawas nga dili na madunot o dili na mamatay. Busa kung kining lawas nga madunot mailisan na sa dili madunot o kining lawas nga mamatay mailisan na sa dili mamatay, matuman ang giingon sa kasulatan, giwagtang na sa Dios ang kamatayon. Kini gisulat sa Ginoo aron sa pagpakita sa atoa o aron sa pagpaila sa atoa nga ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan temporary lang, o kining atong kinabuhi diri karon igsoon dili ni maoy tinuod nga kinabuhi nga giandam sa Dios alang kanato. Tungod kay ang kinabuhi nga giandam sa Dios alang kanato tuwa sa langit, uban sa Dios nga wala nay kamatayon, wala nay kasakit, wala nay pagbangutan, wala nay pag-akulo, kundi kalipay pagkamatarong uban sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. And siya, gipildi na ang kung mahitabo na ang tanan igsoon nga ang atong kinabuhi ma-change na into incorruptible, ingon ang Biblia siya, gipildi na ang kamatayon ug wala nay gahom kini alang kanato. Ang kamatayon may gahom lang kanato tungod sa sala. Karon sa kalibutan igsoon, migtagsa ang grabing kamatay sa kalibutan igsoon tungod sa sala sa tao. O kining sala nagkaroon lang og gahom ngadto sa mga tao tungod sa daghang mga kasuguan. Kay ngon siya, ang kamatayon may gahom lang kanato tungod sa sala, ug may gahom ang sala tungod kay may kasuguan. In verse 57, apan salamat sa Dios tungod kay pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, gihatagan niya kita og kadaugan ni anang mga butanga. Si Kristo ang naghatag sa ato og kadaugan. Si Kristo ang naghatag sa ato og kasiguruhan.
Yes, mamatay man ta ning kalibutan na kay naaman ta sa kalibutanon nga lawas apan pag-abalik ni Kristo igsoon. Kanang lawas nimo ilisda na into incorruptible, dili na siya mamatay. Hallelujah. Busa mga hinigugma ko nga mga igsoon kang Kristo. Pagpakalig-on kamo og dili gayud matarog sa inyong pagtuo. Pag makugihon kamo sa buluhaton nga gihatag kaninyo sa Ginoo, kay nasayod kamo nga may kapuslanan gayud ang inyong mga paghagop alang sa Ginoo. Igsoon kanang tanan nga imong gibuhat karon, kanang imong pagtabang tungod sa grasya sa Ginoo, kanang imong paghatag tungod sa grasya sa Ginoo, kanang imong pagpagamit sa buluhaton, sa simbahan, sa tanang buluhaton sa Dios, sa ministry sa Dios, kanang tanan imong paghago igsoon, dili na makawang. Naanay ganti nga giandam ang Dios alang kanimo. Mosaingon siya, padayon kamo. Padayon sa pagbuhat kung unsa ang kabubuton sa Dios, padayon sa pagpamati kung unsa ang ginatudlo sa balang Espiritu Santo diha sa inyong kinasuluran, kung unsay angayan ninyong buhaton tungod kay igsoon. Dili na siya makawang, dili na siya mahimong walay pulos nganhi kanato, tungod kay ang Dios nga nagtawag kanato, ang Dios nga nagpili kanato, ang Dios nga naghimo kanatong balaan ug walay kasaway, ug naghimo kanatong angayan diha sa gingharian sa Dios, adunay ganti nga iyang giandam dito sa langit. Igsoon kung dili man kamo enjoy sa mga panalangin dinhi sa kalibutan, apan dito sa langit sigurado ang mga panalangin ang ganti nga giandam sa Dios alang kanimo. Kung dili kamo enjoy sa mga panalangin dinhi sa kalibutan o kanang maayong panglawas din sa kalibutan, apan sa langit mo enjoy ka sa maayong panglawas, kadagaya sa kinabuhi, kalipay o kalinaw imong matagamtaman atubangan sa tong buhi nga Dios, kauban sa tong buhi nga Dios nga walay katapusan. Siguro mo ingon ka diri sa kalibutan, nag-enjoy ko sa akong 100 years. Kanang 100 years igsoon ikumpara nato sa eternity, walay katapusan, wala ra na sa kumingking. Perte ra gyud ang gamaya igsoon, dili gina siya makwenta kumpara na to sa walay katapusan. Ingon ana ang atong buhi nga Dios, ang ganting isaad o kiandam alang ka nato igsoon, walay katapusan upan sa Dios, upan sa kadagaya, upan sa kalipay o kalinaw o pagkamatarong sa kinabuhi igsoon. Amen. Praise the Lord. Mag-aampo ta sa pulong, amahanam ang langit nun, mapasalamaton kami nining matahong kagabion. Salamat sa imong mga pulong nga nagadasig kanamo o nagatudlo kanamo kung nganong kami nahimong balaan, nahimong walay kasaway, kinig dili tungod kay kami maayo, kami mga buutan, kugihan, manggihatagon, right? Kundili Lord, tungod kay imo na kami gipili nga daan. Sa wala pa mahimo ang kalibutan, sa wala pa may mataon ning kalibutan na imo nang gipiling daan nga kami mahimong imong mga anak nga balaan ug walay kasaway. Salamat Amahan sa imong pagkamaayo sa mong kinabuhi, dalaygon ka sa walay katapusan ug kining mga pulong nga among dunggan karon mahimo nimo ning gabayan sa mong pagpangalagad hangtod sa imong pagpalit. Dalaygon ka Lord Jesus sa walay katapusan, in the mighty name of Jesus we pray. Amen. Oh, amen. Praise God. Magapadayon ta mga igsoon at sa ato ang communion. Kung kinsa na itong ready, ibayo ninyo na ito ang bread. Sa gabi nga gabudihan sa Jesus, mikuha sa tinapay, ug nagpasalamat sa Diyos, ug iya kining gipikas-pikas, ug iyang gihatag sa mga tinunan, ug mingon siya kining pan, nga nagsimbolo sa akong lawas, may nagantos nagsakripisyo alang kaninyo, bata kinila sa paghandong kanako. Lord Jesus, salamat Ginoo ning kay gayunan usab nga kami maka-celebrate sa imong gibuhat dito sa cross sa Kalbaryo. Kini nga tinapay nga nagsimbolo sa imong lawas, nga may nagsakripisyo alang kanamo, nagantos alang kanamo, nga pinagi sa imong mga labod kami na nga ayo. Salamat Lord Jesus, nagayon ka sa imong pulong, kung sa karon mausab kami. Salamat Lord, nagpuyo ka nga malipayon, mausab kami, nagpuyo ka nga walay balatian, mausab kami, nagpuyo ka nga walay kahadlok sa balatian, mausab kami, nagpuyo ka nga anaas sa kalipay o kadagaya, mausab kami ang mga ginadeklara sa among mga kinabuhi. Salamat Amahan sa tanang butang, dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen. Let us eat the bread, symbolizes the body of Christ. Ibayan na to ang kupa. Sa mga gabi gabrihan sa Jesus, mikuha sa kupa, ug nagpasalamat sa Diyos, ug iya kining gihatag sa mga tinunan, ug miingon siya,
Kini nga kupang nagsimbolo sa akong dugo, amoy nagdala sa bag-o nga kubinhante. Buhati kinila sa paghandom kanako. Kaysa matagkaon o sa matag-inom ninyo ni ini, inyong gimantala ang kamatayan ni Kristo hantod sa iyong pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo. Sumala sa imong pulong karon. Tungod sa imong dugo kami naluwas. Tungod sa imong dugo kami nahimong balaan. Tungod sa imong dugo kami nahimong walay kasaway. Tungod sa imong dugo kami nahimong anak, pinalanggang anak sa Dios. O salamat Lord Jesus sa imong dugo nga imong giulat dito sa krus sa Kalbaryo alang sa kapasayloanan sa tanan ng mga kasaypanan. O salamat Lord Jesus diha sa imong dugo nagadagayday ang mga kaayuhan, mga panalangin alang sa imong katawhan. That's why karong gabi una among ginadeklara sa imong kinabuhi nga kana nga mga panalangin, kana nga mga kaayuhan magamaterialize na sa matag usa namo kinabuhi ka. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus name we pray. Amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Praise the Lord. Hallelujah. Mag-aampo ta manang malangit nun. Mapasalamaton kami nining matahong nga kagabion. Salamat sa kahigayunan nga imong gihatag sa matag usa. Salamat sa mga katawhan. Ilabi na ang pamilya sa inyo covenant in Christ. Uban sa pagdumala ni Pastor ni Rod Catson, kay Yani, o kay Kakay, Lord, salamat kino sa imong grasya, pabor kanila, ang mga panalangin, ang provision, Lord, connection, God, knowledge, and wisdom, imong ibubo kay lagi no, bisag asa sila mo ato, Father, even Lord, sa trabaho, imong ipiyal kay Pastor ni, salamat, God, sa imong wisdom, imong ibubo kaniya, pagtabang kaniya, even sa ihang pagdala sa inyo, covenant in Christ, ikaw magatudlo kaniya sa insakto, kung unsa ang mga pamaagi, alang sa pagpalambo, sa imong mga katawhan, Father. Salamat God, even Lord, sa tanang miyembro sa inyo covenant in Christ. Salamat Ginoo sa imong pagbisita, perfect shalom God, protection God sa ilang kinabuhi God. Salamat Ginoo, ikaw magalig-on kanila Ginoo sa tanang miyembro sa inyo covenant in Christ, sa tanang mga kaigsuunan nga nagasubaybay ni ining mong buluhaton God. Salamat Ginoo sa imong paghikap kanila, pagbisita kanila. Salamat God sa among mga loved ones, kining ministry God, yung gipiyal sa ako sa tanang butang, sa trabaho, even kay Brother Dexter God, sa ihang negosyo, kining trabaho God, yung gipiyal kining more connections God, opportunities sa kinabuhi God, daghang client Ginoo may ipadala sa iha Ginoo. Salamat Father. Heaven Lord, we pray for Israel, God. Salamat Ginoo. We pray for peace, God. Salamat Ginoo. I declare blessing, shalom, salvation, God, protection sa ilang kinabuhi, Ginoo. Heaven Lord, ang nasod sa Pilipinas, God. Uban sa pagdumala sa Presidente Rodrigo Roa Duterte, salamat sa pagkiyak kaniya, pagtabang kaniya. Salamat sa paglig-on kaniya, God, ang kalawasan sa iyang kinabuhi. Salamat sa pagprotekta sa iyang kinabuhi, even Lord, sa tanang nagdumala sa mong nasod, God. Ang pagkamatarong, Lord, may magahari, Father, even Lord, sa mayor dito sa Davao. Salamat ikaw magagiya kaniya sa iyang mga decisions, imo siyang tabangan, imo siyang lig-unon Ginoo, imo siyang giyahan tungod kay God. Kung wala ka sa iyang kinabuhi God, wala gid siya mahimo Ginoo. Salamat God sa tanang butang, salamat sa kinabuhi Lord sa mayong panglawas. Salamat Ginoo sa iyong pagkamaayo God. Salamat Ginoo, karong adlaw Ginoo, ikaw nakig-uban usab kanamo. Salamat sa kadaugan ug mga panalangin imong gihatag sa matag sa Ginoo. Salamat Lord sa kalipay, salamat sa kalinaw God. Salamat Ginoo sa imong pagkamaayo God. Lord, we honor you. Salamat Lord sa tanang butang, dalaygon ka sa walay katapusan, pasidunggan ka sa tanang butang Ginoo Lord. Salamat Ginoo sa imong katawhan. The Lord bless you, the Lord keep you, the Lord's face will shine in you wherever you are. You are surrounded with favor of God and delivered. O ang gugma sa Dios magauban kanimo. Ang imong buluhaton, ang imong mga negosyo, trabaho, ang Dios makikuban kanimo, magapanalangin kanimo sa tanan ng imong mga desisyon ng balang espiritu mo magapataliwala ni anang tanan. Salamat Amahan sa tanang butang, nalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus mighty name we pray. Amen o amen. Salamat mga igsoon sa kahigayunan ng inyong gihatag alang ni ining maong buluhaton ug sa pulong sa Dios. Kabalo ko nasayod ko nga balang espiritu nga kanunay nagatudlo kanato, mo'y magagiya kanato, mo'y magatabang kanato sa tanan natong pagabuhaton. Ug salamat mga igsoon. Bye bye. God bless. Ug mga adlaw sa atong gathering sa church, dili ato kalimtan igsoon ang pagpakig-uban alang sa pagdayon pagsimba sa atong buhi nga Dios. Ug hangtod sa sunod higayon. Bye bye.